Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Marua. Yan sab siya. Ibalik na siya. May gipasaan siya. Tao ka na. Hoy! Kinsa man na imong gipasaan? Dili. Nganong gidari mo ka na bata din? Ngano? Kinahanglan nga magkahimamad ka mo, May. Dili ba? Usi po may pasabot. Unsa man na imong gipanulti? Ngano kita lang magkahimamat kami nilang bata? Ayaw na lang pagbabuang-buang. Naibaw ka rin yung tingali sa tinuod bahid. Imo siya nga na. Dili. Usa? Nahibaw ka nga? Naghan kong nahibawan sa imong kinabuhi, Manila. Usa? Kinsa ka magyod? Kinsa ka? Di na kinahanglan nga makaila ka kung si kinsa. Natagan ko na ikaw sa imong kagawasan, Manila. Kung ihatag ko kanino ang kamaturan. Kung kinsa ka magyod, wa kay katungod ka mo duwa na ko. Pasaylaw ako nga naitabo na ang tanan. Pero dili pa wahi, Manila. Matiman mo pa ang tinuod mong anak. Balik! Balik dire! Salbahis ka! Padbari ko sa kong kapos! Si Maris! Wa na maglihok si Maris! Buhi pagkakining akong anak! Di magi ko makatuog. Magpahangin lang una ko din sa gawa sa Villa. Mingaw na ka din sa Villa. Ang mga sugat sa kabayan sa ubos, gamay na lang sab ang nagpasika. Ang karon, ingon og sa di pa ko makadawat. Nga dili sila si Papa Maning og mamalor na ang akong tinuod na ginikanan. Pero misulti na si Papa nako ug si Manang Inday. Siya ang nagbaylo nako og sa tinuod nga anak ni Papa Maning. Katong Maris. Nganong ila maning gibuhat? Kung tinuod ka namatay ang akong inahan sa pagpanganak nako, posible nga buhi pa ang akong amahan. Gusto, ang akong amahan, kinahanglang mailhan ko sa pang tinuod kong amahan. Sarah, tabangi ko. Kung tinuod nga niya ka lang sa kong una-una, hunghungi ko sa angay kong buhaton. Sige na, Sarah. Pangitaon ta si Marua, aron humanon ang among away. Aron mabuhat ko na sa pag-angay kong buhaton sa kong kinabuhi. Sige na, Sarah, tabangi ko. Pabati akong usab sa imong tingog. Sarah! Wala gid siya buhunghong nako. Mibiya na kahasihan ako. Di ka magkaabot ang kong tiil sa nimutangan ni Maris. Maris! Maris, pagbata! Maris! Milihok siya. Salamat kay milihok na siya. Huwag na siya mamatay. Huwag niya mamatay ang akong anak. Pero, dili ko lang na siya sultihan sa mong relasyon. Maris! Pagbata! Pagbata! Ayaw ka, Anok. Ayaw ka, Anok. May ka ng bata ka na. Tabangi ko. Badbari ko sa kapos.
May gapos ka sa imong kamot og tiil. Malisod ka pagtabang nako. Maglisod ka. Osto. Panikamot ka makalingkod ka. Unya, makatindog ka. Sige na. Sige na, magtinabangay tamaris. Kinala makaduol ka din sa gigeran ako. Nito salbahis ka tao. Ayaw pagsulinder. Padayon pag panikamot ka, makalingkod ka. Kinahanglang dili ko magpada sa kahasol sa akong hunahon. May sulpad kining tanan. Dudak yun. Kung dili naman mo tabang si Sarah na ako, maningkamot kog ako. Gusto. Ang librito. Ako na kining napraktisan. Kinahanglang tun-an ko nig maayo. Musod ako sa... Unsa nang naa sa ilawom sa santol. Oh, payo na sa usa ka tawo. Oh, nawa na ang maong bayon. Karon lang ka na mo to. Kinsa nang naa sa ilawom sa santol. Kinsa na? Uwa siya maglihok. Bisan unsa ko nila kong tanaw. Bayhon ko di sa tao. Oh. Kinsa ka? Kinsa ka? Bay, kinsa nang imong isambit? Lo, may kinagmata ka pa. May tao ko nakitaan. Nasa ilaw... Oh. Wa na siya sa ilawom sa santol. May tao kang nakita diha, ilawom sa santol. Kinsa man. Siguro kang tao yun ang nakita mo, ilawom sa santol. Nagkasiguro lagi ko, Lo. Tao lagi siya. Nagbarog. Dali ato sa sihon, Lo. Uy, mala. Mala, ay kumpiyansa dura ng santol nga ikaw ra. Katigaling si Maruwa ka na. Isuntan ako siya. Uga kong anda mo ning karang hunting. Mauro ni kadlukan ni Maruwa. Wala dinhi ang tao. Pero, tinira mo gito siya. Mala, ayaw pagkumpiyansa tayo katigaling si Maruwang na barog din eh. Pero Lo, nagkasiguro gid ko nga dinhi siya nagbarog. Og lalaki ay nagbarog dinhi. Kung ano nakasiguro ka man nga lalaki ang nagbarog din eh. Tungod kay nagkarson ni siya. Og nagkaog pinayungyong. Mao ba? O niya kay uwa naman ni din eh. Wa. Dali na. Mamalig na tasun sa bilya. Hinang lang magapauway ka. Iyatod taga si mo kwarto. Gana. Kinalaman kamot ka makalukso ka. Makabot ka sa akong sa ilang gigayran ako. Sige na. Gana, doon na lang yun. Gamay na ginagawa nga. Duhan na lang niyo kalukso. Makabot ka na dire. Sige ba? Nana. Magkabot ka dire sa ako ng butangan. O sige, magtalikod ta. Unya, tangtangang atong kapos sa kabot sa luyo. Sige na. Hinay-hinaya lang. Aron, dili mo sabot kahugot. O sige, kana husto na ka ng pagkabiraha sa PC. Sige, kay maningkamot ko nga. Magkabuhi ng tuon akong kamot. Sige, katong naman lang. Naaday nimo ang hanting nga karaan, Lo. Oo. Ako ning nakuha sa diyang isunog na nimo sinumid. Mahimo ba? Ari lang na ako, Lo. Ha? Wala problema. Kinahanglan ako ang makapatay ni Maruwa, Lo. Og dili ikaw. Ha? Ayaw ka pala ka. Kung gikinahanglan mo ang akong tapang, singkit lang. Pero nakasiguro ko nga karon. Ako
ako gid ang balikan ni Marwa. Kay ako ang iyang gikinahanglan. Ug ako'y gibaharan niya nga balikon. Sige, analala ni mo. Pero kung mamatay na si Marwa, kinahanglan imo na ibalik na ko. Oh, Olo. Ako nang isaat ni mo. Sige, niya ang hunting. Huwag ang pingi ka na, ha? Kay Maura na makaluwas na to. Dagang salamat, Lo. Og ikaw, katuog na sab. Oh, sige. Kinahanglang matusok ko na gitumong sa kasing-kasing si Marwa. Pinaagin ining karaan nga hunting. Aron mamatay na siya. Kara! Gamay na ako ang... Magkawalbot ako sa tuod kong kamot. Gikan ng gapos. Dada! Nalbuta! Nakabuhin ang usan ako kakamot. Karon makikisa kita ini. Dada! Nabadbal ko na akong gapos. Ang imong gapos sa pantagtangon ko. Taod-taod naman ko nakahigda pero walang gihapon ko makatuog. Oh, kalit may abli ang pultahan. Oh, kinsa man kay may abli sa pultahan? Kinsa nang may abli sa pultahan? Gabriel? Ikaw ba ka na? Manang? Lo, may balik ka? Oh, huwag yung mitubag. Huwag man sa'y misod. Hugdan ko kunat kining karaang hunting. Kung si Marwa manggani kining may balik aron mo paus na ko. Patyon ko nakit siya. Oh, may mga tunog sa gawas sa pultahan. Ako na yung sasiwan. Kalatan ko klikli ang pultahan sa gawas. Kinsa kang... Oh! Dili. Ang paingon sa tao nga dito sa ilawam sa santol ka na nagparog sa tiilan sa hagdanan paingon sa atik. Nagtalikod siya. Kinsa ka? Nganong niya ka din isod sa vilya? Giyon sa mo sa pagsod, ni. Oh, tuwa siya paingon sa atik. Sundan ko siya. Buwa siya mulingin ako. Pero nakasiguro ko nga nahipaw siya. Nga may nakakita na niya. Sundan ko siya paingon sa ibabaw. Oo, nana. Nakabadbad kita sa itong gapos. Dali na, manakatasta sa vilya. Dali. Ayaw kadlok ako. Higa na ko. Dili ko dotang tao. Nahibaw ko kung saan ito pagawas gikan din sa ilawom sa tanil. Busa, kinala mo sunod ka na ko. Ha, Maris? Dali na. Kinala mo kabiyan dali ni. Samtang wa pa siya mabalik. Dali na. Tuwa na siya sa suod sa ibabaw sa atik. Kinahanglang mailan ko siya. Nganong miabot man siya din suod sa pilya. O ganong suhito man siya nga doon ay atik niya. Ngayon ako sa ibabaw. Oh. Nagparog si Tuol sa bintana. Kinsa ka? Atubang na ako! Sige na! Atubang na ako kung dili ka gustong labayon ako ining hunting! Atubang na! Inanay siyang may atubang na ako. Oh! Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.